lang kasi balibulo. Mara na nagunggoy. Surrender! Ano yung surrender? Surrender, wala! Wala! Viral. Para mo, papa. Ay, ganyan sila guys. Grabe. Janin ka para mga sa tanan. Malingaw di ka. Sa kadlaw ni. Ah. Sa kadlaw puntag pa ni kadlawon pa ning istoryahang to ning gabi ina. Sa kandihay. Kuya Mio. Oh, na. Kita mong kuya bibipis. Bata na ibuot, wa man. Na bibipis. Bibibis. Kanta Kanta. na. Okay, okay. Okay. Nagkatahan ni siya kanang ba? Kana ko nang makaihi. Mura magpitpit di atang kunot ani ron. Lami na kayo makaihi ya. Bahala ko na ko yung asawa. Uy, pag sure. Oo, makakasawa. Wala, mutanaw ra mga asawa dani. Basig apason karon ha. Nako superhero, salamat Kuya Mio. I-vlog te. Kanang asawa. Kanang asawa dit. Madulo man nagwa. Ay, kana ako. Malapog na. Madubog na. Impas. Pero mahadog na. Na. Kantahe. Makaihi. Dagang mong palibot ari guys dia. Iba rin ang asawa ko tinapa. Abrihan mo buhay lain. Ay namura. Ang asawa mo rang tinapa. Pwede mo na asawa ipaanod sa pa. Laon sa oy. Klaro yung istorya, kanang asawa, mo ginay usa nga ato yung pinangga. Oh, di man ato na. Kaya asawa, pinangga dyan na. Bahala na nagibilangga na. Pagkato ng pagkaon. Mga tara magkaon. Impas dito ron sa Pagkugubog dyan nga. Day. Dyan sa pagkugubog dyan kay magkustopin para ba mo. Oh. Ano ba? What's the style? Agay! Nama. Persila ganas. Palamis na lang. Nakaba? Na si Persila ganas. Nasa presera si Namangalay, what's the style? Soong style. Karon! Kana may barang kay ganahan ko. Kana sungsong. Soong sa gyanan, gigidanagat sa... Agay! Salamat dyan! Salamat! I-vlog! Okay kayo! Martin down! Martin down! Victory Party! Victory party! Peace be with you! Close open. Let's open! Bayad sa open! Wala ako, bata. Ay, kawaan. Gibo may kaati dali guys. Alang dyan, kani nagdagbida ni ah. Nilungumiyo. Muna nagdagbida dali. Arang mga ta. Tangad sa close open. Guys, kani may nagdagbida tangad sa close open. I-vlog sa Marinang Bulanan te. Eric Christian na to, ari sa kandihay. Huwag na kain sa close open! Mawin nun sa tibok. Mahibawan siya nga, mga electrician nga. Bitaw. Pas mo. Ay guys, kini ang electrician sa Kandihay nga kinaabdikan. Dali ra mo makasuga. Kuya Mio, buti. Ang ako pa'y matubakan! Moot! Pas ka mo taon. Ay! Dali ra ni siga. Wa pa na human siga na. Bitaw tinon. Sige, isang lobot! Uy, kamuot na po ni si Okay kayo. Romeo ay. Alam niya, ulit dito ko. Nagkao naman nilong, muuli na nilong. Jeez na. Alas bibit na tayo. Ano ba nga niyo na animal na? Hoy, animal! Hoy, animal! Close open mong kaha. Asa mo sa kinawa na close open. O di ba na open close? Maingan mo na asawa. Isa ka na taas may imak. Kasi ka to, kag!
Abre pa! Sirado na! Ay, namura. Hindi, bito ko. Hindi guys, mauli na mag-among paramot. Na, tuwa na guys, uli na. Maula to. Di ana. Di ana si Nung Romeo. Sa tiga pili dolong. Buti. Muti? Buti. Buti? Ay, si Nung Romeo, buti. Ang electrician sa Kandihay. Na arang abdi ka. Salamat Nung Romeo. Malo to guys.